Miangal na ang mamamalitay sa Davao City human nga ang presyo sa kilo sa karning baboy hasta nang mahala. Atong sayron ang detalye sa report ni Jandy Esteban live. Jandy. Real ang pagsaka sa presyo sa karning baboy, epekto matud pa sa African swine fever. Kaniadto sobra kilo sa karneng baboy ang ginapalit ni Flor Delis dinhi sa Agdao Public Market sa Davao City. Apan karon, di nakaabot og kilo. Gumikan hastang mahala na sa presyo niini. Magtipid na lang una daw siya. Sa himuon na lang nimo, isda na lang sa. Gulay, kung ano na mo gulay. Para lang gid nga makasave gamay. Di kayo lang sa agakaroon balig palit og karne. Gamay na mong palitan din, gulay ang daghan. Niadtong December sa nakalabang tuig, anaa pa sa 280 pesos ang presyo. Apan nagkamahal kini hangtod sa miabot sa kasamtangang presyo nga 300 hangtod 360 pesos ang matag kilo. Gani ang mga namaligya apektado usab kay nabawasan ang ilang customer. Tungod sa kamahal sa presyo sa karne sa baboy, wala na kaayoy ginansya ang mga vendors. Gumikan wala na kaayoy mamali. Busang ilang gihimo, gibiyaan na lang nila ang ilahang mga pwesto ug nangita ug laing diskarte. Mahal man ang demand po sa pigiri hatag sa mga ilang kuan. Ilang live. Sa pagsaka sa presyo, apektado inyong palit? Apektado jud kayo kay tungod kuan angal ang mga mamalitay. Maluoy man sa mamalingki hay po kay siyempre pilaray presyo sa pilaray sildo sa mga tao karon ang karni karon hastang mahala. Pero sumala sa Department of Agriculture Region 11 nga miubos ang supply sa rehiyon tungod sa kaso sa African swine fever. Ning baguhay lang, giigo na usab ang mga munisipyo sa Davao Oriental. Hindi naman walang supply but then ipit yung supply because of ASF. Real tungod sa pagsaka sa presyo sa baboy, mitaas usab ang demand sa karne sa manok. Hinungdan nga misaka usab ang presyo niini. So lauman nga magpatuman ang Department of Agriculture og price ceiling o limitahan ang presyo sa basic goods aron mapaubsan ang presyo niini sa hinanaling panahon. Real. Okay, daghang salamat Jandy Esteban.